Pagampo nga mabendisyonan ang mga plano, mga tinguha, ug mga damgo. Ginoong Dios, tuburan sa tanang grasya ug kaayo. Salamat ning kinabuhi nga gihatag nimo kanako. Walay makatupong sa imong gahom ug gugma sa tanang katawhan dinhi sa kalibutan. Amahan, gipadangat ko kanimo karon ning pangamuyo nga unta. Bendisyonan mo ang ako mga plano, tinguha ug mga damgo sa umaabot. Hayagi ang akong salabutan, Ginoo, ug limpyuhi ang akong kasing-kasing. Kabahin sa akong mga tinguha ug tumong, dako man o gamay. Hinaot nga kining tanan magasubay sa imong pagbuot. Nga og sa umaabot mahimo kining malampuson. Pinaagi sa imong paggiya o pagplastar sa mga gikinahanglan, mga sitwasyon, mga rekisitos, material man o dili. Hilabi na sa mga taong makiglambigit ni ini ug malambigit ni ini, Lord. Tabangi ug mabendisyonan mo unta kining tanan. Gihangyo ko usab ang padayon nimong pag-uban kanako pinaagi sa imong balaang Espiritu Santo. Nga unta matuman ko ang imong mga katuyuan sa akong kinabuhi. Palihog, hatagi ako og kaligdong ug kalig-on. Hatagi usab ako og katakos nga mabungat ko ang tamang mga pulong sa tanang higayon ug mabuhat ko ang tamang mga buluhaton. Tungod ug alang lamang kanimo, akong Dios. Amen.